Hello everyone, ano sa kita sa ato ang episode sa ato ang vlog, no? Karon ang ato ang topic mao kanang mitungod sa unsaon pagwala sa kabuhi ug lipong. Pinaagi sa bag-o nga diet plan nga akong nakaplagan, no? Ako ara ni original, ako lang ning share ninyo. So atong gamiton ang Globe, Smart, TNT, TM, Sun, SD card, www. So gana na to. Magsugod kita sa Globe. So ang atong diet for Globe mao kini gulaman 4G, may nang gulaman kay watery, no? So mao na siya. Globe, gulaman, and then lumpia na fresh, usa lang ka piece. Dayon sundan ka nato na siya sa oatmeal, rich in fiber, dayon nindot pug kaayo sa stomach, no? Nya bland food sad ni sila. Kani akong gipahingan lang puro di sila mga bland food, no? And then we have our fruit for Globe, banana. Kana lang kalabangaan, ayon ang overripe kay makaaslom puna sa kuto-kuto. So banana. And then letter E, exercise, walking, just walk. 30 minutes in the morning, 30 minutes in the afternoon. So mao kana ang ato ang diet plan for Globe. Gulaman, lumpia na fresh, katong vegetables, and then oatmeal, and then banana, and exercise. Now, let's go to our Smart diet, no? Smart. For Smart, we have sinugbang isda, kanang mga tilugon, lami kayo na siya good kas na kanang sinugbang isda. And then, munggos nga linatan, no? Katong gisubakan og mga utan-utan, og mga kanang mga bulad-bulad baron, mga nana, no? Lami kayo na siya. Munggos nga linatan, dili tong tinunuan, ha? Linatan. And then, for our fruit, we have avocado. May nang avocado kay good cholesterol, dayon bland sa na siya nga klase sa fruit, no? And then, we have rice. Rice. Bisa unsa nga rice, basta 1 cup lang yun. White rice, red, brown, black rice, basta 1 cup lang. For tea, we have tinolang isda. So we have soup, no? Tinolang isda. Mao kana nga atong diet for Smart. Sinugbang isda, munggos nga linatan, nga gisubakan og mga itching-itching, and then avocado as our fruit, rice 1 cup lang gyud, and then tinolang isda. So nanatay Globe, nanatay Smart. Karon moari kita sa Sun, no? For Sun, ang atong diet ana mao kanang star apple, either green or katong granate or purple, no? Star apple, and then utan, no? Lauoy. Kanang utanon nga lauoy, no? Dayon for letter N, kuan kana siya. Nuts. Pwede ta sa nuts. Katong linungag lang nga mani. Linungag mga lima lang gud ka lusok. And then, cashew nuts, mga pili nuts, walnut, chestnut, no? Ingon ana basta nuts. So, taglima lang. Katong dili, wala mag-agi og mantika, no? And then, so doon na natay Globe, doon na natay Smart, doon na natay Sun. Now, let's go to TM. TM, tinolang manok. So, lami ka ng chicken broth, no? Tinolang manok. So, muna atong lain nga diet plan sa TM. For TNT, ari na punta sa TNT. Tinapang isda. And then, kanang na ang non-fat milk. Tinapang isda, non-fat milk. Dayon, tinapay. Tinapay is bread, no? Sa unsa nga bread. Duha lang pud ka pieces, no? So, for our TNT, tinapang isda. And then, non-fat milk. And then, kanang unsa na to akong TNT, tinapay, no? So humana ta sa Globe, sa Smart, sa TNT, sa TM, sa Sun, humana ta sa Sun. So ari kita sa may sunod, SD, self discipline, lain nga diet plan sa SD, soft drinks, SD card, soft drinks, carbonated drinks, no. So, SD, self-discipline.
Lain nga SD card, soft drinks and carbonated drinks, no, no, no. So, mo na siya. And then, let's go to www. So, nga tong www, warm water, upon waking up in the morning, warm water, makaayo na siya sa atong physical nga panglawas, no? Warm water, and then water, at least 10 glasses of water in a day. Aron makuan ang ato ang acid, no? Mo lower or mo subside, no? So, mao kana siya ang www. So, mao kana ang ato ang diet plan para sa kabuhi, no? Unsaon na mawala ang lipong, dili gid ta magpagutom. Usa gina sa sakit sa kabuhi, kanang magutman ganita, malipong gid ta ana, dayon musaka ang acid, no? Moabot na dayon diri sa esophagus, dayon sa mag-heartburn na dayon, then mag-aslum kaayo ang ginhawaan, wa na dayon, naluktay na. So, dili magpagutom. Gamay-gamay lang nga kaon, eat sparingly, pero sige-sige, no? Sige-sige lang, kanang usa ka pudyot or duha, dayon, kuan na po. Pero kung magdali gid ta kay travel, ayuhon og usap ang atong gikaon. Maula na siya guarantee diha, ayuhon og usap. Gamito na tong atong saliva aron mo pa soften sa atong gikaon, no? Dili kay tulon kitulon kay dili na siya maayo. Ayuhon og usap gyud. Dayon nagisgot naman tag water 30 minutes after sa kaon aya mo inom og tubig. Makaayo gina siya palugdangon sa ang kaon aya mo inom og tubig, no? So ingon ana ang ato ang watermelon. And so, makapagay akong diet plan na blood food using our SIM cards, no? Acronym. Globe, Smart, Sun, TNT, TM, WWW, SD card. So, mao kana ang ato ang diet plan aron mawala ang kabuhi ug lipong. So, mao katukuan ang saon pagwala sa kabuhi ug lipong. Pasayloa wild ang among iro na unsaron, no? So, sa katapusan, have a good and godly day, everyone, and laban lang. Please pray without ceasing. Dayon, if the goings get rough and tough, looking unto Jesus, the author and finisher of our faith, no? Without faith, we can never please Him. So, it only takes our faith nga maka-please kita kaniya. Ang tanang grasya nagdagaya because of our faith. Faith alone, without works. It is the gift of God, no? We don't have to work for our own salvation. Faith lang yun na. Grasya, no? Salamat kaayo ni Ana. And please, subscribe. Don't forget to click the word subscribe, no? So, mo lang kada itong sharing karon, pinaagi sa itong mga SIM cards, acronym, sa Globe, sa Smart, sa Sun, TNT, TM, SD card, WWW, no? So, I hope makuha na ito tanan, kay nindot jud kayo siya, bland food to siya, nga kung gipaagi sa acronym, no? So, ato kada itong i-summarize, no? Sa Globe, gulaman, lumpia nga fresh, oatmeal, banana, exercise. Arita sa Smart, sinugbang isda, munggus nga linatan, avocado, rice, 1 cup, dayon tinolang isda. Arita sa Sun, star apple, utan nga lauoy, and then tinolang kanini ang nuts, no? Ang mga mani, tag 5 kalusok lang, no? So, arito sa TNT, tinapan, non-fat milk, tinapay. Sa TM, tinolang manok. SD card, soft drinks, carbonated drinks, no. So, muna sila yung mga no. And then, sa www, warm water, watermelon. So, mao ka na ang summary, no? And then, self-discipline. So, again, bye-bye for now.
Have a good and godly day everyone, o salamat jud kaayo sa inyong pagpaminaw. Bye-bye.